Mandawi City Mayor Jonas Cortez mo rekomendar nga i-downgrade na ang dakbayan na ngadto sa General Community Quarantine pagsud sa buwan sa Hunyo. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, upat ka adlaw sa di pa matapos kining buwan sa Mayo, daghan ang nagpangutana kung unsa na mahitabo sa status karon sa Mandawi City nga ubos sa enhanced community quarantine. Pabilin nga gipaubos karon sa enhanced community quarantine ang dakbayan sa Mandawi. Kahinumduman sa desisyon sa Interagency Task Force, giuswag ang ECQ sa syudad hangtod sa Mayo 31. Apan samtang nagkaduol ang pagtapos sa buwan, mitumaw ang mga pangutana unsay mahitabo sa ECQ status sa syudad. Kung si Mayor Jonas Cortez ang pangutanon, gusto siya nga ma-downgrade na ang status sa dakbayan ngadto sa General Community Quarantine o GCQ. Matud sa mayor, andam na ang Mandawi ma-GCQ. Pasabot niya, angayang timbang-timbangon ang kinabuhi ug panginabuhian sa paghimo og desisyon. Giuna gid nato ang health, ang kinabuhi sa tao. Kay para nato matag kinabuhi sa Mandawihanon importante kaayo. So again, ginahanglan nga ang ekonomiya sa other side of the coin, ang ekonomiya ato sang i-revive, no? Atong ibalik. Ang rekomendasyon sa pag-GCQ na sa dakbayan iduso pa hinuon sa IATF alang sa ilang pinal nga desisyon. No, dili mahimo kay way kwartas gobernong paigo ani. Way paigo sad dili mahimo nga ngatong makaigsunan sugbuanon nga wa sad kwartang ikapalit. Adunay 234 confirmed cases ang dakbayan sa Mandawi. Kagahapon napunan og 5 ka mga bag-ong kaso tagsa gikan sa Kabangkalan ug Barangay Upaw. Samtang 3 sa mga inmates sa City Jail. Giklaro hinuon sa dakbayan, giatiman na ang mga PDL nga nagpositibo ug napahiluna sa bag-o nga jail facility. Murag 180 ang nabalhin na ngadto sa facility. 95 sa first nga balhin plus 85 sa second nga balhin. Samtang kagahapon, may upat ka mga bag-ong recoveries nga natala. Lakip ini, usagi kan sa City Jail ug duna sa bag-ong natawo nga bata taga Barangay Look. Gihangop nila nga luwas na sa kakuyaw ang bata ug negatibo ang iyang pamilya. Ang gitag as sa DOH nga mo ilang gihatag nato, ila man gisuwat nga recovered. So mao na nga amo lang pong gi-report nga recovered gyud siya from the posible nga positive gyud siya, dali lang siya recover. Iyang family, apil iyang mama is negative sa kaso. Samtang Bob, karon lang yung hapon gikumpirmar kanato ni Attorney Ibanez, ang Executive Secretary sa Mandawi, nga dunay puno nga duha ka kaso sa COVID-19 sa Mandawi City. Kining duha ka mga kaso, Bob, na kumpirmar ni siya pinaagi sa RT-PCR test ko kining swab testing. Kining duha ka mga kaso nga napuno, Bob, na trace ni siya pinaagi sa positibo sab ning maong mga pasyente sa nahauna na napahigayon nga rapid testing. Wa pa hinuntay kumpirmasyon, Bob, kung tagadiin nga mga barangay kining napuno nga mga kaso sa Mandawi City, Bob. Thank you so much sa Nico Serino sa imong live report.